Matay na. Kahiring to gano? Timing bukan sakar ning kuliraha ka. Ha? Uy! Ako tagak ni butang dito. O pa na nakuha kay Lazo di ay. Dan natabawa na. Nang absa. Wah! Magablo ba is gagbay ba lisyo ni Ano ito ay? Ingon na yung nagsawa ng mga adi mo isda makita ni mo pa amat. kung ni rider naman niya kisa Kami ang kanay. na naong ni mo. Darang dili na to kay maganan. Oh, lakaw na. Kaysa ulit sa dili. Hello. Isda. Oh, konta. Libat. Ikaw na nga na. Agay, wala bro yung nanabaga. Ay, ano mati nga? Wala karon. Apas kuno may ingon dok-dok red. Matek. Ay, lah, kasama na. Huskar! Lambur sini mo daw. Ipagamit kay pakuha mo ate.